Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Hala, doktor sa kahanginan na. Oy, mga manong, mga manang. Abrihin ang radyo, paminawa ng mga silingan nga. Uy, kay baluan. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Nako, the only doktor nga tabian. Mahadjong butag ba ikala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Sige, sukad ko na doktor ba ikala. Pero medyo ko kadungog anang kabuhion kung may electric fan. Mag-electric fan. Mutubo man ko usahay. Ay gala nga. Kundi na lang tayo mag-electric fan. Bahala nag-init. Kay kabuhion man kamo. Munay pag unas kadaghanan may gala. Maski ka ng mga PhD. Mga professional na may gala. Ganun. Musulod daw hangin sa kuto-kuto. Munang kabuhi. Patay kang bata ka. Unsaon pagsulod sa hangin, sa tiyan, nga 5 ka layers na mangnoy. Unsaon mang pagsulod, ana? 5 ka layer? Ang una, ana, panit nimo. Ang sunod, tambok. Ang sunod, kanang baga kayo nga, baga mas naong ni manang. Panis kabaw na diha. Muna itawag na mo fascia. Pag human, ana, kato na pong, muscle. Pag human, peritoneum. Munang murag sinina sa atong tinai. Usaw pagsulod sa hangin, ana, noy. Nga, ganing, kanyuto nga imong giduot na, usahay pag di ganing usulod ang hangin sa likid. Muna, noy, nga, kanibang tuo-tuo ba nga ang electric fan makabuhi ay patay kang bata ka. Usawa man nato na pagtambal. Niya kadaghanan ba manong mga manang na ibigkis patay. Unsa na siya bata? Masig ka nang bigkis sa bata may gala di lagi na maayo gyud. Paminaw gyud mo pagmaayo sa ako. Kaya ang pagtali sa tiyan may gala imong unsa bay Bisaya sa restrict imo mang gipugnan ang pagdagdagan sa imong tinai. Abi ba ninyo nga ang epekto nga imong talian ang tinai? Pero sama lang gina sa ang bigkis, sama gina siya sa gitalian ang tinai. Magkisi-kisi na siya ug ulod ba? Tanawa ra nang kita mo ulod yan nya gunitin na tumoy ana di ba? Magkisi-kisi. Mo gyapon tinai, magkisi-kisi pud siya. Kay gusto man siya malibre ba? Kaya sige man siya glihok ang tinaay na ito may gala. Sige na, glihok. Muundang lang yun na siya kung sana may labtan ang tiyan, maabrihan ang tiyan, o kung di ba na-infection, o kung di ba kulang sa potassium. Mawalagi na. Daghang kayo tagunaw-nawan, pero sa tinuod may gala, dilisod siya bukawon ang tinaay kung matulog na. Mabitaw na kang maadto kang hospital, ma-admit ka sa hospital, napirahan ka, ang unang pangutana sa doktor, of all questions may gala, sayo sa buntag, gipukaw sa imong doktor, mangutana, nakautot na ka? Grabe no? Sayo sa buntag, bukawon pa ka, niya mangutana lang doktor, nakautot na ba ka? Kaya walay x-ray, walay CT scan, walay ultrasound makadetect nga nagtrabaho na ba ang imong tinai. Mao na noy. Muna nga ang doktor nga tinuod pag mag-opera mugunit sa imong tiyan. Unya mangutana. Day nangutot na ba ka? Nayuban pilosopo may gana ba? Pilosopo. Grabe po, doktor Sayo sa buntag. Papaganit ka, panghimuta. Manguta na nangutot na ba ko? Kay, pag tubag ni mo nga,
Nangutot na ko, Dok. Abi ni mo, nalipay na ka, kaya mabalik kang katulog. Kapila man ka nangutot, day. Doktor, oy, bago lang tagi-operahan. Bago lang tang mata. Ipon pa day atong utot. Ay, Santa Cruz, Digos. Mao na, nang, sa ospital, ipaihap sa imong lubot. Ipaihap ang imong utot. Patay kang bata ka. Importante ba gyud ng utot sa ospital? Pinakadakong importante na nga bagay mahigala. Labaw na gyud operahan ka. Kaya di ka mangutot, di ka pakaunon. Tiaw, gibasi ang imong gutom ba sa utot? Patay. Ha? Mao na siya nga muhangad na ko sa langit, mahigala. Kung maingon nga, musulod man gud ang hangin sa akong tiyan, Dok, kung mas electric panan ko, mao nang magbigkis ko, patay. O sa lagi ni mga higala, kaya bang dagan tuo-tuo gani, manguros na lang tag kalima. Ha? Kaya di man gyud na siya tinuod ba? Ang kabuhi, mga manong mga manang, kung kanundong mo sa akong lecture mga 3 years ago, adto lagi mo sa YouTube ba? Kung na ako i-mention nga topic, na dito sa YouTube, sa Doktor sa Kahanginan, isuwat lang ng Doktor sa Kahanginan o Edward Kagape. Sa YouTube ha? Di kina, balik-balik, dili na siya mo, di na mahurot. Kada adlaw siguro na mo tanaw mga 2,000 views, 2,000 ka tao mo tanaw ba, mabasa. So, di man na sa i-resort, di para sa Facebook i-delete dito sa YouTube, wala. Permanente na yun ang iyang channel diya. So, Edward Kagape lang, o kung diba, Doktor sa Kahanginan. O kung diba, i-search nimo ng utot. Diba, magawa sa ito, Doktor sa Kahanginan ba? Laki! O, tanawa ragot, tistingi ragot ninyo. Kung kusog na inyong internet, karon ni noon, medyo kusog-kusog naman ang atong mga wifi spot. So, maski sa bukid, basta nalang kay mga 20 ka 20 feet ka ito kawayan, kuha ni mong signal oy. Istorya ni akong anak na sa pakibato lagi daw. Tuas ibabaw sa kahoy. Nya kung gusto ka mo text, ipasakay lang og basket. Dadang sa taas, pag mutubag na po, inaog na po. Uyawa no, basta makakuha lang yung signal. So, ang kabuhi may gala, daghan kayong rason nga nganong kabuhion man ka. Dili na siya tungod sa electric pan ha. Usahay lagi, kamo lagi ba, tuo-tuo mo. Kaya ningon sa silingan nga, may go sa electric pan, kuan dayon. Kabuhion dayon. Dili ay, ang kabuhi, daghan kayo ang rason, dili electric pan. Ha? Kung electric pan pa na, butangan na ito na kanang pangsuyop gani. Pangsuyop sa kabuhi. Wa may pick na lang. Kinang mabintusa-bintusa, sus in town. Hantol na Spanit ba? Kadungog mo na bintusa mga manang. Kanagong butang ang kandila sa ilalom sa sa ilalom sa baso, niya ibutang sa imong likod. Kaya ron makuha ang panuhot, patay kang bata ka. Ang panuhot, baw. Sa tinuod may gala, walay hangin na in between sa panit, paingon dito sa imong bukog. Bisag asang lugar. Labaw na sa tiyan. Dili kasulod ang hangin diha may gala kay kung sulod ang hangin diha. Usama yan ka na. Ikabuhi ko o kuan ko na akong gibuturan ko. Walay mo sulod nga pa. Walay sulod nga hangin diha ba? Kaya air embolism makapatay manong. Unsa man ang air embolism? Musulod o ma-introduce ang hangin dito sa imong mga panit para sa anak. Gioperahan ka og kaning gikuha og tubig imong baga no. Pagtusok sa doktor, wala niya natusok pag maayo na adto sa baga. So, dito ra sa kutob sa unod. Pagbumbahan nimo na siya mga manang o ang hangin nga gikan dito sa imong baga muadto dito sa imong muscle, ha? Imo na siya gunitan imong panit, di ba?
mag-crackles ang pasabot ana ba kanang murag ganig kanang magtingog-tingog gani imong panit sa ilalom. Mo na air embolism na anong. Kuyaw kay na siya. Ngay madugay na ana matuklap lang na imong panit pa. Mo na inuod nga nisulod ang hangin. Pero electric fan asa man na mo kano. So wala gyud apod gihapoy wa gyud pulos ang bintusa. Ayaw to ana sige lang ko kakita ana sa Facebook nga magpabintusa kay kuan di panuhot patay ka bata ka. Kung ipanuhot pa ka, kung tinuod pa lang naihangin sa imong muscle, pati itlog ni mong modako ba? Layo pa ng abutang sa hangin. Ay, lahi man niya itong panit. Mga unod man higala. Kung masugdan na nimo siya o kanang introduce og laing butang, hangin, tugo, may anak, mudagan na siya ba? Pasaan nang mabuklan ka diri sa agtang. Pagkabukol nimo sa agtang, ang dugo ana di o ang dugo o ang hangin kung masulod man gyud ang hangin kinasamad man mudagan na diri sa imong mata mo nang mahupong imong mata tiaw kita din niya unsay mga structure sa ilalom sa panit alangan man di may kabalo na mahigala may kada adlaw na hiwaon na namo na siya way hangin mosulod dito bisa pa kung sa istorya way hangin gyud dia labaw na yung electric fan lang. Patay, mawalagi na may gala. Natiguwang na lang ko ba? Hapit na mo retire. Nangyapin mo to ng kabuhi sa electric fan. Naunsa man. Ha? So wala po na epekto ang bintusa noy. Panuhoton gana ikaw, sakit imong likod, for example, butangan po na imong hampol, wala effect. Hampol. Bow. So, kasanang, kuana, ay dok, ibutangan na ako ni siyang tuwalya sa likod sa bata dok kay mabugnawan, mag-pneumonia niya. Ay, asa ka ng universitatis. Nakuha ninyo ng paghuna-huna anak. Daghan ko kita mga bata ron may gala, na daghan kay tawel sa likod. Sus, in town. Dili na makaproduce og pneumonia. Ang singot sa likod sa bata, wala yun ay katuuran. May pangdagat kaya na ituod. Pero ang say tawag ani ang pawis, ang singot sa likod sa bata, kung butangan ni mong tawel, mauga lagi kuno, pero init man ang kayo ang taon manang. Katong init sa towel, mo na makaproduce nga magkalintura ang bata pagkagabi. Ay. Pasti lang daghana na itong istorya ng doktor, no? Daghang kayo mong matinuan nga sus, di mabangbang, ay, kalintura na daw, kay panuhot. Patay, kunik pag yung panuhot. Paguman, ay, wala nahilisan lang sa kaon, dok. Ano man kalintura man kung wala nahilisan? Ay, Santa Cruz Digos, malibang manguros. Mawalagi na ano ang tinuan sa mga tigulang, hangtod karon dili makuha. Dili ma-erase sa mga utok ba? Kaya, abin na ako, di na ako kadugog na sa mga batanon. Magkadung po ko ng mga 20 years old, nagkaanak. Uy, ang bata, lampini. O ko di ba, butay ikot kay basig mahanginan, kanya mo niya. Wa mo kiyapi. Ang pneumonia man ng mga namanang, kung namoy mga apo sa tuhod, dili na siya makuha sa kabugnaw noy. Mo bitaw na ginagitawag community acquired pneumonia. Unsa man na siya? Nakuha niya ang kagaw sa gawas. Pasabot gikan sa kagaw. Dili gikan sa kabaw. Kagaw ba? Kagaw. Bakterya, fungus, viral, ano siya? Dili na makuha sa hangin. Ay! Masaya lagi. Butod po tapong tiyan. Sige, mabutod pa kong tiyan, may galag. Sige, yaw. Ano nila nga, dili lagi na tinuod. So, naabot na tagkabuhi. Naabot na tagbintusa. Karon humul sa tiil. Dok,
Sakit kay akong tuhod o akong tiil, Dok. Mo tong gihumulan akong init tubig. Ay, ay, ay. Unsa man to? Ha? Arthritis. O sige, rheuma. Ato na lang dawato ng inyong diagnosis nga rheuma o arthritis. Pag ihumol ninyo sa tubig ang inyong tiil nga nagahupong, unsay epekto? Mawala ang sakit. Di ba? Mawala ang sakit, no? Pero ang hubag, ang hupong, dili mawala. Isa may makikposta sa ikatulong itlog sa akong teknisyan ron. Si Ronel may akong teknisyan ron may gala sa DXUM. Posta na ko yung ikatulong itlog sa inyo kung kinsay makapahiyos o hubag. Kung di ko ihumol ang tiil sa init tubig. Daghan ko na putol nga tila na mga manang. Kaya nga no, masubraan. Wa kay balo nga init ra kay tubig, di. 3rd-degree burns. Natanggal ang palit. Okay, diabetic man, so di wa may mamantay. Di natanggal ang panit. Saan pa man na pagpanit nga dako man kayo. Magkuha tag panit sa kabaw, di man po pwede. Wa ra bay baligyan panit diya sa kuan. Panit na sa baboy kay himong sitsaron. Mawala na. Dili na siya may epekto ng kanang humul-humul sa tiil, mawala lang sakit. Pag hawas nimo sa init tubig, sakit na. Kaya ang init tubig noy, mabutangan nimo siya towel, kaning toilet, na hampol. Ang init man gud. Mawala imong utok sa sakit dito sa sulod. Giatik-atik ka sa imong sa imong utok ba? Pasabot na ako ba nga namang init dito sa ibabaw, balintad to nimong sakit sa ilalom. Ang sakit sa bukog. Kaya ang arthritis may galo, ang rheuma, na sa bukog, wala na sa unod. Bukog na nang. Usually, in between sa mga bukog, sa joints. So ang arthritis o rheuma na sa joint, wala na siya sa unod. Wala na siya sa bagtak. So may nga, Dok, sakit mo na akong bagtak, Dok, basig na ko yung rheuma. Wa ka kaya pimis. Walay rheuma na bagtak na. Naadali sa imong joint. Na sa imong tuhod. So, paghampulan ni mo sa pag ihumol ni mo sa init, tubig, ang imong arthritis, walang sakit. Ang rationale, ang reason, ang utok nato kung unsay mas kusog nga stimulation mo po iyang pansinon. Kasabot mo? Urag in English magutugod. Ato nang in English on kabaw na, Karabaw English. Ang panit ang atong utok may gala. Daghan kay na siya og kana mga galamay nga nerves, ugat sa Bisaya pa. Katong ugat may gala, daghan na siya ang klase. Katong para sa panit, para sa unod, para sa bukog, o para sa ugat pod mismo. So daghan kay na siya. Kung kinsay mas usog o isog nga stimulation, pasanan sakit, pain, katong paminawon sa atong utok. For example, ni hubag ang imong bukog. Naman to'y nerve dito, di ba? Ni hubag, pagbutang nimo sa hampol nga init, hampol o di ba, ihumol imong tiil, makuyawan tong utok ng to, kay masakit man tong sa panit. Kaya nainitan ko, sensitive kaya na siya sa temperature may galang na itong panit. Mabugnaw, mainit, tanan. Marang punag ka ng chicks ba? Love, bugnaw naman kakaroon. Ay. Mutubag po ng iyang love. Langan, ka-aircon. So, ang una-unaon, ang muadto sa imong utok, ang katong init sa ibabaw. Dili tong sakit dito sa ilalom. Di man nga ka nga, nawala sa humol sa tubig ba? Atik lang na, kaya imong utok, atik lang nimo. Butangan nimo init ang panit. Kunya, masakit mo ng panit kito sa bukog.
Kabalo mo ana, di ko mahuman ning tapikan ko kung padayon ko istorya ni ba. Oh, apa isa? Mabasa sa ulan. Inom og tubig, patay. Unsa may rason anang mabasa og ulan tapos mainom kag tubig? Para di ka magkalintura, di ka mag-flu. Wagi connection yun. Lagi na eh. Kung sabi bitaw, magising na lang yun ko anang mamina ko. Kung close sa ako ba? Oy! Kailan pa ulan ng kaya? Inom tubig. Inom tubig. Eh, ko nga. Unsa kay physiology ana, may gala no. Unsaon ako na pag-connect? Ha? Dili ba ka magkalintura kung di ka mainom tubig? Ha? Wala gid in taon. Wala tuo-tuo lang na sa tao ba? Hinoon, dili mo unique kamo mga Pilipino. Dili mo unique. Pati Arabo, pati mga English, pati mga Thai, mga kwan, mutuo po sila ana. Ha? Masih Amerikano gani. Wala nang ka, painuman kag tubig. Ay, Santa Cruz, Digos. So, dili na tinuod. Maulanan ka o dili. O di ka may inom tubig, dehydrate ka. Ha? So, daghan pa yun ng nanong. Hubag. Ano sa pa ni? Hubag, ampulan, init. Okay. Storya na lang ko na may gala. So, mo finale ko. Ang daghan kay katok. Ang daghan kay tuo-tuo ninyong badungog may gala. Wala na siya sa Bisaya sa basis. Naunsa na akong utok ro may gala kay magsige mag-in-English. Walay base sa physiology sa atong lawas. Wala gyud. Ang ato lang paghimo ana mga ampul-ampul, kanang mga tali-tali sa kabuhi, kada tanan atong gi-atik-atik ato utok ba. Mawala bitaw ang kabuhi mga manong basa ba imong butang nga big kiss? Mawala ba? Wala man ang kumpana. Tinuod ba? Masakit man tong big kiss kay naipit man imong tinai. Mas sensitive ang tinai sa sakit may gala kaysa kabuhi nga imong giiyon nga gikan sa hangin. Like, siguro, i-vulcanize na ito na imong tiyan. Mabutod na, diha. Tumingon mo nga. Dok, anong lagi ng mabutod nga tiyan sa, Dok? Sa, kanang operahan, o di, mudako ang tiyan kay butod. Uy, sulod. Alangan, ang tinae man na siya ni bukad, noy. Di man na ang atong muscle, atong tiyan. Ang tinae na ni bukad, nasudlan og hangin. Alangan, siyempre, ang tinae na ito, masudlan og hangin, oy. Kana day imong pagginawa niya mo, mulunok ka. Lusod man ang hangin dito sa imong tutunlan. Dito sa atong magianan sa pagkaon ba? Duha man na agianan, di ba? Katong trachea, maagi ang hangin. Katong esophagus, maagi ang pagkaon, di ba? Kabalo na mo ana sa diferensya no? Esophagus pagkaon, trachea or bronchus mo nang hangin. Pag mo ginhawa kag lawom, naay portion sa atong hangin nga moadto dito sa atong esophagus, moadto sa tiyan. Kung wala nagka-function ng atong tirae, kung wala siya galihok-lihok, kurag-wati, ma-stagnant, matulog siya ba? Kasi nang giabrehan, ang tiyan, o gioperahan. Matulog man ang tinae, may gala. Manluod. Kaya ang iyang favorite nga temperature, nga 36.9, ang iyang favorite nga temperature ba? Mubugnaw. Pag bugnaw na may kailangan, atong tinae, katulugon, matulog. May tawag sa mga medical, mga doktor, ileus. Okay? Diya po kao ng tinae para magtrabaho po siya balik, ay, katakot-takot ang potassium atong among ibutang sa dugo. Ang uban, maabot pag simana, pila naka potassium, pila naka botilya, ibutang na potassium, walay effect. Hantod nga, ang pasyente, mula ka. Mayingon mga, unsa man ang salakaw do, nga ano man ang mabugos man yun ang doktor, nga bago pagayit ay operahi, sakit man gani atong operasyon, wala ko dayon ta.
Kana siya manong mga manang, kay ang tinai, ang maka-stimulate lang yun, makapapukaw, ang paglakaw nimo. Nga naman na siya do. Nga na yung ana man na siya. Ha? Yan. Klaruha daw na do. Ang paglakaw sa pasyente may gala, pag humang opera, kay mapukaw niya tanan ang mga potassium sa atong lawas. Okay? May potassium atong lawas, noy. Mapukaw na niya tanan, gikan sa muscle, gikan sa unod, tanan, mapukaw niya, ma-circulate dito sa tinai. Pag abot dito sa tinai, ang potassium, mura man na siya ka ng karayo may gala, manusok. Ala, tusok-tusokon niya niyang tinai. Mata lagi, oy. O mata gyud ang tinai ba? Utot-utot dahil na ba? Nya wala may mas effective nga potassium kaysa potassium nga naa sa atong unod. Wala gyud. Pila na siya kampyo among ibutang sa dextrose, dili pag yun na mamata ang tinai. Pasabot nga ang potassium sa atong lawas is more effective, more stronger siya kaysa potassium nga ginamatag namo sa dextrose. Kuha niyo? Medyo medical kay na siya, pero makasabot ra mo ana. Pasanang, Dok, kung effective ang potassium sa muscle nato, Dok, sa atong unod, mas effective ba ang potassium sa saging? Ay, gwapo kayo na pumata na may gala. Nga naman, mukaon sa kag isa ka bulig nga saging para mo produce og 1 unit nga potassium sa atong muscle. Tingana sa kalayo mo. Di buturan ka na lang sa saging, di pagyapon mo epek ang imong tinai. So, kung pasagdan, mag-istorya mga manang, di ta mahuman ba? Nahuman na lang kadayawan, di pagyapon mahuman istorya sa doktor kagabi ang potassium ba? So, ingani lang akong isulti sa inyo. Ayaw, kuhaan na niyang tuto sa inyong... I-review ninyo itong mga tuto. Gikan sa kabuhi, umol, bintusa, para sa rheuma, i-review sa YouTube. Balik-balikan yung istorya. Balik-balikan yung istorya. Kahit para istorya ni mong manang. Kasi kada si manang dito sa imong kuan, imong silingan, may mangyamid naman tayo na, ang tao ng doktor kagabi. Malagyan na. Magsinumbagay na yun. Maglalis na yun. Imbes nga, Pre! Naabatay bahal diya, pre! Kaya mag-inom ta. Singgit na yun si Manoy nga. Siya lang, buhay nagmahal. Bahal pa dahil si Dr. Kagapi ini. Sa Dr. sa Kanginan. Lagi, oy. Ang numero nga ginagamit na mo diri sa Radyo Maygala para maka-text mo, walay tawag na kay masuko na itong taga-padada. Gikas trinto, paingot ko ba, kutubato Maygala ba, kung na manawag diri. Dugay po na orang man lang nagkonsulta sa clinic. Kaya makonsume ang 15 minutos, so mo nang dili na may tigdawat o calls kung kamong wala pa kay balo. So, ang numero na mong ginagamit dito sa text radio is 0916 594 7747. 0916 594 7747. Ang numero sa akong sekretary, mga manang, ayaw na lang yun atip o text sa ako o tawag. Kaya di kong tubak kung wala mo sa phone book. Kay ang sekretary ni nako ang inyong tawagon. 0995-221-8007. 0995-221-8007. Mas maayo kung i-text ninyo kaysa matawag mo. Kay sa kadaghan niyang ponpal sa Tibuok, Gold, Mindanao, dili na niya matubag yun. Sa kadaghan, i-text na ninyo, dili man na siya ma-miss. Kaya di man niya i-erase hantod nga di matubag. Okay, 0912-351-5829-45. Housewife, Padada. Lipong kumuhigda, unsa nang akong gibati, Dok. Muna'y gitawag og orthof niya.
Patay. Nag-in-English, nag-Latin na postdoctor kagabi. Kada siya, gibutang lang siya, gi-Latin lang siya may gala para dili mag-confuse ang mga doktor. Ako mag-istorya mi. Ang meaning sa ortopya, nga malipong man ko ka, kumahigda ka. ang imong Bisaya nga malipong man kumahigda ka, among gi-convert into Latin. Ortopnya. Patay ko, kuha pa minaw, no? Pero wala na yung kasabot. Nalipong lang kung mahigda ka, nga mukalit-kalit ka, bangon. Muna, ortopnya. Okay. Ang rason ana no daghan. Gika anang miss, ang rason ana miss. Kay anemic ka. Mubo imong blood pressure. Lain biyang anemic mubo ang blood pressure ha. Anemic ka ni color sa dugo. Ha. Kung lapsaw imong dugo, riya sa napaka ni Dracula, anemic na ka. Dili po nang wa kay katulog, anemic ka. Dili tao na Karaganan, anemikon ka kung walay vitamins nga iron sa inyong pagkaon. Ang vitamin po nga iron nga inyong inom nga tabletas, way epik. May epik lang ang usahay po dili. Ha? So ang pagkaon din nga iron, sama sa kabilya, lansang, ana. Ha? Mo na epektibo. Sa pagkaon ha, dili na pwede sa vitamin, hinay kayo. Ha? Ako bitaw 5 bitaw katuig na ginom mong iron, why epek anemic lang gyapon. Niya akong ang pasanginan na bagyo ninyo kay di mo katulog. Ha? Kay tungod sa anemic ka, dili ay baliktad. Na anemic ka, kay na wala kay katulog. So may tinuod na ano. Ambot lang. Sa tinuod na may gala kay di ka katulog kung anemic ka. Kung anemic ka, di po ka katulog. Sa media, ang saon mo na sabi, ha? Pagkaragahan sa di katulog, na problema sa kidney. O, ikatulog na to. So, ikaupat nga rason nga nung ma-anemic ka, kay, na problema sa imong iron system absorption. Patay, kataas ka po sa in-English, oy. Sa Bisaya ragodanan, dili masunok sa atong lawas ang imong gipangkaon nga iron. Wala Bisaya gyud sa simple. Yan in reason mo gyud tao re. Ha? Bisadyaon na to. Ay, ha? Sawa jawa na di man bisadya. 0930. So kana imong pag ikaw na lipong ka dai magpa-check up ka sa doktor, mutana ka, anong malipong mo yung dok? Mubo ba ko blood pressure? Taas ba ko blood pressure? O anemic ba ko? O, kundi ba naila yung rason? Naisa ka rason, may gala, nga talagsa lang yun yung madugog sa doktor. Unless, kabaloy mong doktor kung sana siya. Meniere's disease. Ay. Latin mga po sa doktor. Kana siya, nagpasabot nga naay bara sa inyong organ of corte. Sus in town, Santa Cruz, Digos, asa man ang organ of corte, dok? Ang organ of corte, muna yung naghatag balanse sa atong lawas. Muna kung nadaot na siya, magtagilid na ka maglakaw. O kung ba, dali ka kayo ang imong ulo, magtagilid po. Di nakakatimbang. Munang balanse. Ha? Muna yung balanse sa atong lawas, ang organ of corte, makita na sa sulod sa dalunggan, dili sa utok. Kung mabara na siya, labaw na ka ng naipanahon bang hinay kay imong blood pressure? Mabara na siya ba? Karagahan sa hinay nga blood pressure ang mga tigulang. Diba? Kaya di naman mo exercise, sige lag lingkod, sige lag paminaw o radyo, sa doktor sa kahanginan, sige lag tanaw TV. Di naman maliho. Kapoy man, sa tiguang na kamay ko, kapoy kayo mag-exercise. Ha? Pero yung magtapulon man yung kagyot. Pero, sige, pagtapol, daghan kayong side effects sa imong lawas. Yun. Daghan yung kagyot. Nawala pa ko istorya na may gala. Tapsing-tapsingan lang na ako na sa topic. Taas kayo. Ha? Mabot siguro ako mga iskatuig yun ako yung istorya na di pa mahuman. So, tanawon ka sa doktor.
Kung nganong nalipong man ka, kung higda ka, isa po kasing-kasing, sunod na po ang kidney, sunod na po ang imong baga. Talagang lagi kita naon. At tulang doktor sa pagka di niya makuha ang diagnosis, di niya may bawaan kung root cause sa imong orthop niya, sa imong lipong, kung higda ka. In English na ko to, Bisaya na ko to, gusto niyo ininsik. Ha? Waka nga. 0930-651-1509. 33 female. Aslang, unse tambal sa luas. Nagburot-burot ang tutunlan o hubag. Ang, saan eh? Isig. Kilig sa alingag-ngag. Oy, tili na rin siya luas. Day, nag-inom clindamycin o Doctorin, mag 3 months na. Wala man nawala. Alangan! Kama ni siya oral hygiene na iday. So, doble yung problema. Na kay gingivitis, na kay pharyngitis, na kay laryngitis, tanang itis ba? Na. So, dili siya dentist ang imong atoon. Ha? Di lang kay doktor, dentist po. So, ipa-examine na nimo kay ang doktor lain man yang tanawon katumang hubag sa imong tutunlan. Ang katong dentist sa imong bukog, imong ngipon o kaning sa gums niyo. So duha na ka doktor imong atoon, doktor sa dentist o kaning doktor sa lawas, ha? Kay di na maayo dai. Daghan kay kuana nga natanggal ang ngipon masig bata pa. Kay di man mao ang pagtambal. Mut lang, anong tagaan pagkagdoktorin kaya siguro nag-entertain ang imong doktor o fungal infection nga naman pula, gaburot, ganyan na imong tutunlan, unsa pa, ha? Lagi na, binayo itong istorya. Okay, 0930-568-8757-54, lalaki, tagong. Unsay tambal, pingot, ilong, dugay na ni o sigig, katsing. Okay. Ang unang yung rason ng pingot imong ilong kay ni hubag ang imong turbinates. Unsa man ang kabawa ng turbinates do? Kanang kilid sa imong ilong naa dihay kuan, nay unod diha. Ang tawag na turbinates. Muna siya mudako, mugamay kung sipon ka. Karon, kung inumon lang nimo siya, inuman nimo tabletas nga mawala ang pingot, mo effect siya 2 hours, 3 hours. Hubag na pod. Wala man nimo giigo ang root cause noy. Dong. Ha? Kalimot ko may gala nga tiguang na ko. Munoy na ko sa 54. So, ingani ni siya dong. Igunin mo siya ang hubag. So, for example, na-infection sa likod. Ha? Na kay, kung for example, infection sa bacterial, antibiotics siyempre. Kung fungal, antifungal. At kung viral na siya mang manoy, kung saan man na siya, waigig, sing kaupayan, walay tambal. Ang gamiton lang na mo, anak, may gala ka, decongestant. Diretso yun sa ilong. Spray. I-spray ni mo. Pag i-spray ni mo, anak, mo, hiyos. Kadali, hubag na po. Pero sa konsumo na ni mo, spray, gikan sa buntag. Tapos sa gabi na po, buntag. Ala, buto na ni mo simana. Mayroon na itong hubag ba? Siya lang ba niyang amo na mo? Ha? Sprayhan ang putag panghiyos. Hiyos na eh. Hiyos ganing hubag, kana pa. Muna siya noy. Chronic sinusitis ang tawag na. Kung naa siya involvement sa mong sorbinates, rhinitis ang tawag na. Gilibog-libog lang kasi mong doktor. Pangalan na, pareho na. So, naisa, spray sa ilong. Duha na akong ginagamit para sa pasyente. Rixin nasal spray o Nasoflow. Kana silang duha. Ang mahal, katong Nasoflow. Ang barato-barato, katong Rixin nasal spray. Kaya lang, katong Rixin nasal spray, medyo kung tawag na to, kurag tricycle na siyang hubakon pag yung driver. Ha? Katong Nasoflow, mahal yun sa yung taon. Buslot yun yung bulsa, pero Mercedes-Benz man.
Pag gamiton to nimo, abre na siya tulog adlaw. Tapos dili mo balik, di ka balik. Di yun siya kabalik ba? Pero di undangan nimo, nga wa ka kaabot og mga 10 days, balik ulit tanan. Musukol yun ba? Musukol ang hubag. Hindi man po makuhag laing tambal. Maski pag isa ka galon, isa ka karton nga newsip imong inawa, yun na makuha. Kuan yun? Spray. Nasal spray. 0968 wa ka kuha sa pangalan na to. Ala, atos YouTube. Tanawa dito. 0968-437-6700. Dok, aslang, unsay hinungdan sa migraine o unsay tambal salamat. Ang tambal ana, manang, walay ngipon sa bagang. Sa migraine, constant ra. May pinamik lagi din taon. Kaya mura na siya pinaka-effective sa sakit ng migraine. Sa tinuod ng migraine ha. Kaya basig ang sakit sa imong ulo, meningitis di ay. O kung diba, nailain. Neuralgia. Ay, wala. Patay. Patay kang bata ka. So kung migraine gisig yung tinuod, may pinamik lagi taon, tambalan na. Pero ang rason siya may gala, daghan. Daghan yung kay sa kalibo siguro rason nga na mag-migraine ka. Gikan sa mata, gikan sa imong dugha, ay daghan sa imong tagtang, gikan sa imong buhok, gikan sa imong dili sa bukog sa imong tangkugo, gikan sa imong dalunggan, daghan lagi. Gamay pa to kung gi-mention na pero daghan ang resulta na cause ng migraine. And another thing, matense ka. Sa mga tao ng tension, dukoy, stress. Ano maka-migraine mo na? Kaya ba may galang na atong muscle din. Naman na yung muscle atong bagol-bagol ba? Abi ninyo gula? Ay, muscle na siya. Mabot na rin ang muscle na ito diri hangtod sa ibabaw sa atong dalunggan. Naanay muscle. Pag mo stress ka, under tension, o kung diba, nainingobra nga, utangan ni mo. Ha? Munggahi na siya ba? May pang-muscle ni mo, noy, kay mo gahi pa. Ha? Munggahi ng muscle na ito. Pag gahi sa muscle, ang katong mga ugat, naipit. Kamo nang migraine. Nga, isa na sa rason. Ha? Ako magpadayon siguro ko ano may galang. Mas mo siguro ito mga 5 kabulan. Sa migraine lang ay istorya. Ay, di. Yung kanyung bang kung sagdan ka na mong istorya. Ay, masaya lagi. May nga lang itong ka-istorya na ako. Lok, natuog na ta. Hindi mo man. Ang tambal, may panamik. 0953-360. Pero pakitawan ang root cause ha. Manong, pakitawan ang root cause. Anong gaya nga na ka? Migraine siguro kay o di ka kasi di ka kasi sa imong problema. Migraine na ka. 0953-366-1272. Sanay, 73, boy, sige og bukog, naay sige og bikog, naay prostate cancer, 1 year na, dako tiyan, nawala, unsaon na lang dok. Ingani noy, ang prostate cancer, ma-prolong yang yun ang imong kinabuhi noy. Ang mga modalities, ang mga tambal, maka-prolong lang yun sa imong kinabuhi. Pero, moingon kang mga treatment wala. Ang una ana, operasyon. Ikaduha, radiation. Ikatulo, tabletas. Pagka ikaw pa na ikaw nga stage, may gala, injection na para sa pain relievers, mga nga na. Ano lang ta? Surrender na tas kahitasan. Wala yun tayo mahimo na. Mo bitaw na nga. Tanan cancer, tanan cancer, breast cancer, stomach cancer, prostate cancer, testicular cancer, besa gasa, cancer. Kung unahan na nimo siya, operahan mo siya, tanggalon nimo siya, i-chemotherapy siya, radiation siya, mapugnan pa nato ang imong kuan. Mapugnan pa nato sa Pedro. Pero di nimo maunahan. Wala eh. Mura na siya ka ng train may gala nga sa gudsod lang. Ay undang na siya. Pas yun kayo na siya. Mura naman siya nakabuhi nga kuan doy.
Wala nang kabuhi ng baka nga kuan. Ha? Grabe gyud. Wala gyud kay mahimo ana. So, ang imo ra yung pag-asa ani noy, pain relief. Ha? Kanang imong bikog-bikog nagabangsak na gyud ang imong potassium ana o ang imong calcium. Kaya apil man na siya sa cancer of the prostate. Kanang complication nga tanan elemento sa imong lawas, babagsak pud. Nga ano, ambot lang. Hindi kasabot ana ba? Tungod siguro sa tabletas, o tungod siguro sa mga chemotherapy, o radiation, o tungod pag yun sa cancer of the prostate. Hindi na mamibawaan. Ang isa sa mga sakit kayo nga cancer is prostate cancer na yun. Kaya ultimong bagol-bagol mo, sakit ba? Ultimong tumoy-tumoy sa imong kumagko, sakit gihapon. Muna pait, cancer of the prostate. So, mapraning na lang yung tao ng uban. Bata pa ka. Bata pa, maingon na rin. Basig na ako'y cancer of the prostate. Wa ka kiyapi dong. Tandok lang sa ka dito. Binuang na na. Di na makuha, tandok ka. Ang cancer of the prostate. 0999-720-1884. Dok, unsay giga na mag-palpitate. Unsay sign na mag-palpitate. Salamat, Dok. Palpitate gani. In English lang na, saday. Adong. Ha? Waman po di mo ibutang. Lalaki ba na babae ba? Bayot ba? Ha? Ang palpitate, in English lang na siya sa kulbaan. Ha? Basig daghan na kayo mga medical term ninyo na tunaan ba niya. Di ninyo i-relate sa Bisaya. Bisaya po. Palpitate. Ikulbaan ka, paspas ka imong kasing-kasing mo na palpitate. Tana ka, kung siya rason, sunod tuig pa tamahuman. Ato ito sa YouTube, dito paita dito. Ha? 1,000 naman siguro akong video dito ngayon. Adi pa siguro. 500 na. Di na ako kadungdong sa kinatumyan. Sa sugod. Di na ako kadungdong sa kadaghan. Sa tanawan dito, agap, gipahimo bitaw ko playlist akong anak. Di naman ko kay balo mang computer ana nagala. Kaya ma-involve man gani mong kuan kanang live nga video nga i-connect nimo hyperlink nimo dito sa imong gihimo nga listahan. Sorry nang mga dili kuan ha, computer geek. I-hyperlink na nimo ba katong mga kabalog computer sabot na sa sige na ako nga hyperlink. Lisod kay na i-hyperlink abot lang. Saaw na ako pa lang tun-an nagala. Pero di man ko mo surrender. Mga computer, sabi na inyo, kuhaan ko, tunaan ako na, bahala na. Lisod para sa itlog candy. 0967-247-8613. Tiguang na ko kumahigala, pero ayaw ko atik-atikas computer ba. 0967-247-8613. 59, male, Turil. Sakit, left side, ribs, lower end. Asa man ang imong end dong. Ha? Kung kabalo kang ribs na siya, spare ribs, back ribs. Pagkaon na pag-ginauna na ako, may gala. Ay, sayo pa sa buntag. Basta ribs gani, isa na arthritis lagi na imong hunaw-naon sa ribs unless nabalik. So, wag kay mahimo ana lang, pain reliever agad. Ay mo pag hunaw na nga masakit inyo dughan, tungod na sa kasing-kasing wala yung taon. Kaya nagkuhan lang, nag-arthritis na, nag-reuma imong ribs. Kung wa pa mo kay balong nga nag-reuma ang ribs, madukdukan Ginoo 242 0907-351-3371. Dok, mild stroke. 71 ako. Gamit. Jetsar. Jetsar. Maayo ba ni? Why problema na no? Basta makontrol lang imong blood pressure. Dili na siya nag-aayo sa imong stroke. Pero nag-aayo sa imong hypertension, sa imong high blood, kay mo man ay rason nga na-stroke ka. Ha? So, daghan pa man diyan ning atong love letter diri.
atong text. Di na mo humanoy, kay 5 minutes na lang. 0992-381-0889. Maayong buntag, Dok. Naka-permi sa multitest kada adlaw. Ang akong duty sa multitest may gala, Monday to Thursday. Sa Friday, akong anak mo puli. Friday o Saturday. So, wala na yung undang. Gikan sa Monday pa yung Saturday. Domingo, wala gid din noon. Ha? Mawala pag gintawon ko sa multitest may gala kung mag-opera ko. Ha? Usually, gina-schedule na ako ng opera sa Tuesday sa morning, Wednesday, Thursday. So, manawag yun sa Ginoo sa akong sekretary. Dili gina ninyo siyang matagna kay ako gani mismo di gani ko katagna. Kalimot ko nga naday ko operasyon. So, manawag mag-text mo sa akong sekretary 0995-221-8007. Sila gyud ang inyong link paingon sa ako. Siya gyud. So, textan mo bago mo mato sa clinic para di mo puti ang inyong kalimutaw o ginulat. Mutana po security guard. Mutana mo, mag-clinic ba si Dr. Kagapi ron? Mutana mo. Kaya matubag mo ng security guard, ay, nag-igat-igat doktor sa hospital. 0916-111-5327. Good AM, Doc. Na ay hinungdan sa arthritis. Wala na eh. Part sa pagkatigulang ang arthritis. So, maingon mo nga, basig wa ko mukaon na ni, basig ni kaon ko ni, basig wala. Unless nga gouty arthritis na siya, kaya tulo man ka klase ang arthritis, di ba? Wapo kay balo, adto sa YouTube. Ha? Tanaw sa Edward Kagapi or Doktor sa Kahanginan. 0968-437-6700. Good AM, Doc. Unsay hinungdan nga magka-migraine man ang tao. Daghan kay isulti na nako alay. Unsay maayo ani naabay maintenance nga tambal wala po. Dili siya makuha maintenance kay mo kakit gani mo inom kami namin. Okay? Na lampas naman tawa natay panahon may gala. So kaling kuban akong basahon next time ha. Ayaw mo pang luod dayon. Luod ba dayon? Di o basahin lang text. Ayaw pa luod kay ha? Naaman ta diri sa kuan Forevermore radio program. Ha? Mo ni siya si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.